alas sa tamay gala sa dugang mga issues, no? Kay di man malikayan nga samtang sige gubat dito mahigala sa Middle East, sige mahigala kuan at least karon mo linaw-linaw na unta hinaot pa. Pero di ta maapektaran ining atong mga presyo. Ang impeachment sa mahigalang Sara Duterte Carpio sige pod. No? Pero so far indekin gitagaan man tog 10 days si Sara kay katugong Senate mahigala impeachment court. Kung nakabantay ka, ilang gibalik, giremand nila ang articles of impeachment ngadto sa lower house. At the same time, ni-issue sila mahigalag sumon ngadto kang Sara Duterte nga patubagon within 10 days. Straight to the point. So nitubag na. Naanay tubag mahigala si Sara Duterte apan ang kinini ang prosecution magwa pa maka-reply day. Naman say 5 days pod. Pero naman lagi oras niyo kining kini mahigalang 19 Congress kay unsa naman taron pizza 25 naman. So wa na gyud ni. Di na ni matagad gyud karon kining mo impeachment mahigalang hisgutanan sa 19 Congress. Ang dako na lang hisgutanan ini ngadto na 28 Congress. Pero ni amning tubag ni Sara, do na po'y daghan mahigalang lain-lain og comments pod. Hay man tong tubag be kani. Pwede nang i-kuandong pakita sa atong screening tubag. Kining iyang tubag dili kay taas. Medyo kuan na iyang tubag na mga answer ad cautilam. Mao na gibutang dire. Ang ilang appearance ad cautilam. Ang answer pod ad cautilam. Doon na po'y maingon kay kinigod mahigalang panahon karon nga ni ata ining labi na social media mga kagalaan. Doon na gyoy lain-lain nga pressure kay kinigod mga higalang impeachment. Di man malikayan nga makuber ang media mga higala. Onya pagkahuman lahi man is korte nga regular court kay ang judge mingon why media makuber? Why makuber? Adto na mga higala onya sa after sa hearing, pwede ka maka-interview sa mga lawyers. But doon na po'y huwes nga musugot. Pero sagad mahigala, di musugot, no? So, imo pong respetaran. But kining impeachment court, mga higala, ang mahitabo ini, ilang man gining i-live. Kay naanad naman mga tao niya, mga politiko sagod ni. Aron mahibawaan sa katawhan kung unsay gamit ning ato mga senador. Anhi mailhan nimo kung kinsay mga senador nga membro mahigala sa silent committee. Lagi tala ni katawa mga sukitig paminaw na ni aning tubag ni Sara, although sa ako nang giingon di naman ni 19 Congress mahigala medyo maglisod na. Pero daghay lain-laing comments. Doon na iniingon nga nganong answer ad cautela man nga kini ni ang impeachment court, kining impeachment proceedings pupariho man ni criminal case. Ang uban sad miingon nganong answer ad cautela may gi-file ngayon di man motion to dismiss. So lain-lain lang yun mga higala o kwan mga pamahayag ba. Nya mo na nga kung abogado ka mga higala karon Sara Duterte o ikaw usas mga abogado nga gikuha magamping ka gyud mo ni ang tubag ron nganong nay mo ingon pod lain-lain man kay dunay mga higala mo ingon nga wa nagi-hearing. Ang uban sad mo ingon mahigala nga kinahanglan gyud nga na i-hearing. Nganong mahadlok man si Sara og hearing? Wa man ka na sa isa. Nganong di man sa musugot nga mag-trial? Ano ba no? Lain-lain nga comment sa uban mo ingon nga wala na. Wa na may jurisdiction. Now atong tagag-pagtagad ha. Tungod sa kadaghan nga mga lawyers nga magtan-aw ani. Ang pinaka-safe gyud ron kung ikaw may abogadong Sara Duterte, buhaton gyud nimo tanan nga strategy. Buhaton nimo tanan mahigalang imong na mauhan sa balaod nga di ka masawayan pod mahigala sa uban kay daghan na labay nananaw. Daghan kayo ang mga nag-observe. Inig-trial na ani adto man ni mahibaw-an og unsa gyud mahigalay capacity panalitan ba lang og madayon ang trial. Unsa ba gyud ni kini mga abogado habi? Mura magmaayo mo dag istorya bi tan-awon to sa actual trial. O unsa ba gyud? Dito makita nimong capacity mahigala kung actual na gyud nga trials korte. Adto nimo mahibaw-an. So ganahan mo mutan-aw ni Laila de Lima nilang Chiljuk no kay matod pa okay man kuno na sila. Although ako personally wa ko kakita nila sa korte.
Adto mahibaw-an. Pero tanaw nako kini sa prosecution, pwede man sang mo-hire og mga private lawyers. In fairness, may gala. Kaya kato bitaw kani adtos panahon ni Corona. Kato mga congressmen, may higala, bida man tong atat man sa sugod ng impeachment. Pag sugod sa impeachment, so spirti man daing wa may practice na lagi. Kaya kanagon may higalang gradual kag abogado, abogasya niya, ni ditso ka pagka-congressman, okay man na dito og kwan. Kana na ang, niya, labi pag politiko ng imong ginikanan, na politiko sa ka, okay na. Pero pag actual trial, medyo mga pa kagamay, o kaya kontra ka ito mga banggiitan yudaan nga to agis kurti nagpuyo. Mura mo guni mahigalag umahan ba? Nga kanuna imong kontrato as umahan pirmi. Mabitaw katong panahon ni trial ni Estrada, akong kabiliban ato nga mga lawyers kadto si Estelito Mendoza. Kadto si Flaminiano, bilib ka itong mga tawhana. Kadto si Flaminiano ka fiscal man to sa Manila. Mo to mga maayo nga kuan niya. Jose Flaminiano. Kadto si Estelito Mendoza. Kadto si Narvasa, wa kay ko kakita nga ni argue gyud tog maayo, pero considering nga former Chief Justice sa Supreme Court, apil sa team mga higala ni mga kagalaan ni Estrada sa ilang legal team, medyo lig-on po paminaon. Lig-on tan-aon ba? Kana si Sigfred Forton o Raymond Forton, kauban na sila daan sa ilang team. But kini si Sigfred Forton karon, akong tan-aw mo ni ang lead counsel ni Sara. Dili ni mo lead counsel at the time ni kanhi Presidente Irap Estrada atol sa iyang impeachment. Straight to the point. So karon tanaw ko si Sigfred Forton mao ilang lead ron. Unya tanaw ko posible pa gani siguro mo hire si Sara Duterte o dugang pa nga mo kini bang kauban sa ilang team, ibutang ta lang doon mga former justices kay sa duha ka mga impeachment nga doon ay trial gyud kang Estrada o kang Corona day, doon na may mga former Chief Justice. Asa kang Estrada, si former Chief Justice Narvasa mo diha. Pagkang Corona, ang iyang defense team, ang lead counsel nila si former Court of Appeals Justice Serafin Cuevas. Maayo sad. Straight to the point. Medyo lahi man sa gyud gamay mga higalag doon na mga justices bitaw nga mga retired mga naa. Bisan pa og katos Cuevas mamugod to lead counsel. Katos si Narvasa during the time of Irap, dili to sa lead counsel. Pero kanabang nilingkod lang dito day ba? Mura magud og ang aura bitaw kanang former Chief Justice bitaw. Ang aura ba murag lahi bitaw ang timbang ba sa kana na ang depensa. Di sa ingon niya kuan ha, with due respect sa mga lawyers. Pero medyo doon na ba kuan ba ang defense team ni Sara. Pero kini ang defense team ron okay ra man sad ni. 16 ka mga abogado ni. Pero makita nimo sa ilang mga pleadings nga gi-submit, medyo careful kay sila ha. Kana lang dan appearance ad cautelam. Karon answer na pod ad cautelam. Medyo with precautions ning ilang mga answers mga higala hastang appearance pa lang daan. So karon tiao ang ilang tubag sa kinini ang kwan. Yan ang answer atong i-discuss. Now, katong man moingon si Sara kung wa sa isa kinahanglan nga mosugot sa trial asa bang blood bath man ka kay si Sara mahigala gusto na may blood bath na kung mo blood bath god patag sabot sa utok ni Sara mahigala ibutang ka lang siya may subject sa impeachment tirahan sa maayo mahigala sa mga kandidato sa kwan o kini mga politics man gyud tanan tirahan sa mahigala sa kampo ni BBM mobawas po Sara mahigala kay blood bath man. Iya pong ibawas mahigala tira ang iyang mga nahibawan nga mga anomalya sa administrasyon. Muna nga actually kiniron mingon Sara nga blood bath doon na iba nga hadlok na diha ron. Kay mingon blood bath daghan na ba gyud bala po si Sara mahigala. So malawgaw ni mura ni sa mga kagilaan og mo kuani. Kay kana lang daang iyang gipanulti daan nga pagsekretary niya sa DepEd daan day. Pila ka bilyon nga kwarta nga natingala siya nga ang kwarta nga para sa DepEd ipang tukod mga buildings kuhaon man nilag balik day pila to 5 billion nga ngano may nanay man so kuhaog balik kay doon na mo to ilang himuong bakal litsira dito kanang puntuha ron mo na buhian Sara dito mag impeachment trial guni
Daghay maamong ining kalakiha mga sukid tigpaminaw. Tan-aw ko, pag ingon bloodbath mga sukid tigpaminaw, kamuritsing yung agi ani. Mabulabog yun eh. So kana, ang interest ini mahigala kini. Klaro ba lang ba? Kinsa may interesado ini mag-impeachment yun. Atong klarohon lang gini ha. So muna nga si Sara musugot sa bloodbath, pero mga abogadong Sarasad, muhimo sa sila sa ilang angay himuon under sa rules mga sukid tigpaminaw kay naghanabay nagtan-aw. Tiya mo na kinilandaan answer ad kautilam ang mga comments maingon nganong answer ad kautilam may submit kundi man motion to dismiss na dayon ta. Mo na. Ang uban sa maingon ngano answer ad kautilam ang di man ni criminal case. Ang uban sa maingon ngano man nga kon may piwat na lang mo answer na may nana. Kay usahay gud mahigala kana naka defense counsel ka ikaw may muhimo og theory. Ikaw may muhimo sa iyong strategy unsaon ni ron. Doon na may mga insidente ana nga mo submit ka counter affidavit to general lang ang imong pag-answer kay para di po ka mahigot sa imong theory. Ang uban gani di na magni mo submit na uban. So kini careful na o ako tanawon ha kini first paragraph lang daan ato ra hisgutan ron. Human lamang sa pipila ka pahinumdom. Straight to the Atong point. balikan may gala kini pagkatubaga sa iyang mga lawyers sa defense counsel ha. Pinanguluhan ni Sigfred Forton. Tanaw ko Sigfred Magilid Counsel ano yung kinis Narbasa murag anak ni former Chief Justice Narbasa. Ay uban mga kuan pa man. Mga bata pa man uban duda ko mahigala maayo mo research ni. Tanaw na ko. Nya kini mga batan-on ron nga mga abogado kay kuan ni. Ngilngig ka naman kuan na sila. Kuri-kuri. Pero amo bangga gina dito Forton yun. Tanaw ko. No? Wako kakita ining Narbasa. Pero kinis Forton medyo kamao man sige ni. No? So, mo ni ha, tanawon to ha, unsa pag statement, medyo careful sila sa statement sad. Mo ni ang tubag nga ngano mingon sa nga, ingon si Sara bloodbath. Nga ngano man ang abogado nga lahi mga tubag gusto man way trial. Ha? Kaya ang iyang tubag mahigala gipa-answer sila sa impeachment court ang gibutang sa title answer ad cautilam. Pero ang unod ang unod mahigala ipa-dismiss. 35 pages kini nga reply answer ni Sara. 35 pages. Unya kini ni ang mura ni og kanang inantigo sa ilang pagtubag da. Wa po kay daghana may gala kag panalitan kung maingon nga kada page og katuto ang maghimo pleading nya bayad kada page. Mo po daghan-daghanon po og kuan diha. Pero kining iya kuan tanaw ko mahigala careful iya mga abogado niya inantigo na itawar ko na. Straight to the point. Na ako'y pakita ninyo alang sa mga naa sa social media kabaw ko kabasa na mo ani. Nakakita na mo ani pero ako lang ipabalik para ma-analyze na to ha. Di ako ipakita diri sa screen be. Unya katutuang sa radio paminaw lang mo diha kay akong basahon unya ato pong paningkamutan og hubad sa Binisaya. Mao ni ang rason nga moingon tong uban Sara ug isog Sara ug ingon sa nga kana na ang wa say kadlukan nga di man sa mo iya mambabagan nga mag-trial. Trial yun yung bloodbath man ka. Sa pikas bahin ang mga abogado gud ni Sara. Ila pong buhaton unsay angay. Kay daghan may nagtan-aw. O moingon lang niya mga abogado sige trial lang mayo naunsa. Pupalag po ng ubang mga kwanday. Daghan ko ni mga loyalist po sa mga Duterte na ay mga against po daghan po yung mga loyalist. Di lalim ka ng abogado ka na ron ng pataka kaghimog pleading. Daghan na nanaw. Nga nguman gani may nguman o nganong answer ad cautila may gikuan motion to dismiss na lang unta dayon. Ana man tong uban. Lahi lagi nga na po ibuan may nganong answer ad cautila may ilang gihimo nga kana na ang kuan man ni. Kana ni andi man ni criminal case man taning sama man ni criminal case. Doon ay mga punto. Pero ang iya mga abogado sad careful part ni sa strategy sa iya mga lawyers. Straight to the point. Atanawa ra gud atong basahon ra gud names. Ibutang sa atong screen be para ato maanalisa kanyo. Asa may gibutang dinhi may gala. Republic of the Philippines Senate Pasay City Impeachment Court. Onya Enri impeachment trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte. Case number 03-2025. Answer ad cautilam. Sa tubag kini with precaution. Tarawa pagkasulti palandaan Vice President Sara C. Duterte by counsel without waiving any jurisdictional and or other objections she has to this case and the fourth impeachment complaint respectfully states. Kanada ang pagkasultiha.
Inantigo man ang pagkasultiha. Very careful. Tama? Si Sara Kuno, si Vice Presidente Sara Duterte, pinaagi ining iyang abogado, mga abogado, wa mo waive sa iyang jurisdictional or uban pa nga mga objections nga naa siya ni ining maong kaso og ni ining ikaupat nga impeachment complaint mo respeto sa pag-ingon. Number 1, paragraph 1. The fourth impeachment complaint must be dismissed because ang ikaupat nga impeachment complaint kinahanglang ibasura tungod ni ini musunod. Letter A. It is void ab initio. Ato isibog dong kanadong. It is void ab initio for violating the 1-year bar rule under Section 3, Paragraph 5 of Article 11 of the 1987 Constitution, which explicitly prohibits the initiation of more than one impeachment proceeding against the same official within a period of 1 year. Unsa man ibot pasabot sa Binisaya pa? Sa Binisaya pa, ang ikaupat nga impeachment complaint kinahanglang ibasura tungod kay kini void ab initio. Sa ito pa, void. Invalido kini sa pagsugod pa lang. So di na nimo, pagsugod pa lang wa nay void ab initio. But pasabot, invalid from the very start. Invalido sa gikan sa pagsugod. Kay kini nakalapas sa 1-year bar rule, nakalapas kini sa 1-year bar rule nga naa nahibutang sa Section 3, Paragraph 5, Article 11 sa atong 1987 Constitution. Naa sa atong batakang balaod. Muni ang reason, ato na nang gidiscuss, giunhan ta na nag-discuss sa trawa, mao gigamit yun sa iyang mga abogado. Kaya itong discussion, may kalato na nag-forecast daan. Gi-forecast o daan, so mao gigamit sa mga abogado yun. Nga naman, kini kong complaint ni Sara, gikan mahigala sa impeachment complaint, doon na nag-file sa December 2 indikin. Doon nag-file December 4. Doon nag-file December 19. Unya, kini February 5, di-file. Nga naman yung nainani man. So, wa magkasinabot daan ang complainants, wa magkayusa sila, nagsabot unta silang daan, kay wa, tanawa din na among sila ining kalakihay noon. Straight to the point. Nga naman wa magsabot daan niya, atong impeach Sara, ato lang ginag anon. Kay nalawgaw na mahinuon eh. Nalawgaw naman noon kay di malikayan mo question good. In fact, kini nga question niabot naman ni Supreme Court. But until now, ang Supreme Court wa pa mo resolve ani. Kini nga argument naabot na ni Supreme Court. Niadto pa mga higalang gi-question nila ang katong word nga forthwith. Ni unas nag-adto Supreme Court despite the fact na kining impeachment proceedings, ang impeachment court mo dunay exclusive jurisdiction aning pag hear ini mga impeachment complaints. Pero ilang man gipasaka Supreme Court to kay ilang gi-question ang forthwith ni bawas si Sara. Iya pong gi-question nga upat ka buok ning impeachment. Nganong na upat man lagi gyud ni? Bisa pag moingon ka na may Francisco versus kuan na nga kaso, pero the fact nga upat ni mura mag nagduwa-duwa. Nya lahi man ni mahigala og imong tan-awon ang facts, do na may kalainan. Nganong wa man pud sila magsabot daan na lang unta daan. Ang complainant nga sabot ng tanga kano sa ata mo file nga makausara ta nag file. Mura man ni mahigala og kuan, ma-question man gyud. Bisa pag moingon ka nga dili man kay ang pag-initiate ana kadto namang na-refer na dito sa committee. Nya unsang pag-refer sa to pa ang konstitusyon nagbutyag diha nga immediately aksyonan. Wa man. Sa to pa pwede na din tanuga na sa Secretary General. Dako kini nga bulyaso. Straight to the point. Dakong bulyaso. Kay gitanugan man sa Secretary General, wa man ko na. Sa to pa at their option di na. Kaya mingo man konstitusyon immediately aksyonan sa lower house. Kasi cases lang sa upper house na amay giyon forthwith. Nya kanang bawas mo po ng ang argument forthwith dito. Andri immediately man. Sa may kalainan sa immediately forthwith. Gawa sa spelling. May gawa sa spelling. So, actually, questionable ni mo na nga every inch of the way, ang abogado ng Sara mo, question yun. Kaya dili ni questionon sa mga abogado ng Sara, o dili questionon ang jurisdiction o dili ni padismiss. Mo nga magtuuban po na nun, sa mga abogadong Sara, mga wa may clerics?
Kinigod karon mura mo gud sagol propaganda ba ug imong inon. Trial na kay ingon Sara bloodbath. Wa makasay gikahadlukan nga di masamo trial. Ug ang patubagon ana diri mahigalas depensa wa ikahadlukan Sara gusto ko bloodbath. Pero among himuon ang tanan as lawyers kay kami masay makansawan na may saktong himuon. Bisag kinsang abogado nga naminaw na karon nga kung ibutang ta kamoy gikuha ni Sara nga abogado himuon niya po ninyo ni. Ano man, makansawad ka maulaw man sa kaga, kininani na ba? I-publish na ba ng inyong tubag? I-publish na makasaway mang uban niya. O dili ni mo kwestiyono ni mahigalang upat ka impeachment complaint mo ditso lang kag kuan ra matrial na. Ang mga abogado anak ma-question sad niya, wa man niyo buhata sa inyong angay buhaton ninyo. No? So ikaw abogado, safety lang po na imong himuon. Ikaw as a lawyer, careful sa ka nga maoy mo kuan mabitan na ni kuhag lawyer. Lawyer na si Sara, pero ni kuha sa lawyer nga mulaban niya kay lahi man guna kung imong kaso na gyud. Medyo dunay kalainan kung imong kaso na gyud. Di makaka kanabang ang imong kuan ma emotional ka ba? Ako kasuway man ko ana. Kasuway ko manghigala nga pila ka mga libel cases akong ipanlabanan. Kini mga libel cases arimin ako may nang laban ani. Niabot na tang tos Mindanao panglaban ani. Okay ra di man akong kaso personal. Pero pag akong kaso personal naay panahon nga naglaban-laban ako sa kagalingon pero doon na po'y panahon nga makuha ka og lain. Natural na. Kaya lisod man ma-emotional man ka. Og imong kaso, mo na nga ako kapila man ko kaso sa una daghan kay kog kaso eh. Sa una na wa nato akong abogado sa attorney Bernardito Florido. Puriya tandog to na sa kwanto, laing kalibutan. Wa pa ko abogado to, pagka-abogado nako ako sanggi kwan kay naaman ko sa 20 law office kanadto. So si ma'am 20 mo po nilaban. Ako collaborating counsel lang ko. Unya gikiha po ko mahigalag dito sa Manila. Kato akong laing amigo nga abogado si Attorney George Bragat. Wa na ra ba pod ha? Kami may mag-uban og batbat sa Semana Santa. Ako mo ay ikaunom nga pulong sa ikapito. Wa na ron sa langit si George Bragat. Para sa laing kalibutan mo ito ko giingnan na ako'y kaso tabangi ko gamay pod kay kining abogado ta lahi man gyud kung imong kaso ka galingon na ma-emotional ka ba so lahi pog naay lain mo na natural lagi na so kana Sara abogado na pero kuha sa laing lawyer nga mulaban niya kay ma-emotional man siya bisan nga ni katos digong kung napato aligri man to pero considering amahan sa siya ayaw lang kay usahay man gud o ma-emotional ka ang imong attack malahi ba so nagi kay lain tao nga maoy mo mutan-aw. So kaning mga abogado, bisa pag mo ingon Sara, bloodbath na ta, okay na ta, trial. Muna itubag mo yung ngano, di man mo trial, ngano, of course, kay ka na mga lawyer ni Sara, ilang himuon, unsay angay himuon nila isip mga abogado. Straight to the point. So gi-question ni karon, ngano man nga, upat man ka impeachment complaints na, so wa magkasinabot daan ang complainant, wa magsabot sila nga, magsabot ta, kausahon ta lang nag-file, wa man, kay posible may gala ang uban ko na to tinuray lang ba ato balikan tong impeachment dahil uban init kay dugo kay impeach na daghan man katong kuan di ba ang dugo gabukal-bukal nga i-impeach sa Sara so i-file na daan kinsa man una ni file si Percy Sidonia man tunay di uban na ni Laila de Lima mo ti una ni file December to asindan niya pagka December 4 another case i-file so dunay init og dugo ato panahon na nga gusto nga ma-impeach sa gyud paspasan ta ni. Ang uban at tumingon nga hinahinay lang ta. Ang uban po itong congressman, nagpaabot og February 5, nagpaabot to nga, asa man nga itong grasya ni. Manay tinuod ba? Kini atong istorya ba nga prangka-prangka ba? Real talk lang ta. Ang uban init og dugo, gusto nag-impeach Sara. Ang uban na to naghunahuna pa man to nga. Unya na lang ta ug unsa magaling ato sa pabuton ra mo tay budget. May istorya ta tinuod yun. Ang uban nga oros-oros. Tinuod ba na? Oros-oros na kuban. Labi na katong doon naging kasing-kasing mga lagot gis lang maayo. Impeach sa yun eh. So, oros-oros. Katong uban dahil waman itong oros-oros. Labi itong mga congressmen. Pag February 5, pag ingon na February 5 nga muna yung mando ni Martin. Ano tayo budget na ni? Ha? Pas-pas pirma. Ang uban to naghuwat-huwat pa man. Naghan pa may huwat-huwat. Ha?
Kada ba klaro-klaro ba lang istorya ba? Real talk ba lang? Muna na naghanak ka ng naupat na hinuon na ka impeachment complaint. Straight to the point. Now kini doon na lagi mga sipyat pod lagi usahay. Nga kini mga kagalaan daginuton sa kontra. Mamagina. So manang careful gyud ang usag-usap paghimo og mga pleadings og ilang mga lakang kay og dunay gamay nga portion din nga makapitalize nimo himuon magina. Labi pa ina ng abogado mahigalang purton nga law office, law firm nila. Daghang mga batan-o no. Kanay gud akong gitan-aw 16 ka buok. Ang tan-aw nako ini kining uban ini mga batan-on pap sa research ning ila. Oh. Ang mo bangga ini dito gyud og argumentation kini si Sigfrid Porton akong tan-aw lang ha. Wa ko kaila ining uban og unsa gyud. Pero kini mga bata og mo ni mo research. O kugihan man eh. So medyo panington sa gyud ka ini research ani nila. Ni binanggaay dito. Now karon, upat man ka impeachment complaints ang napasaka. Didiha nan napita, himuong i-capitalize na ron. O asa makakita og na ay portion may galang i-capitalize, ang iyang abogado mohimo gid na. Bisa pag mingon sara nga okay na ta trial ta gusto ko bloodbath. Ang iyang mga lawyers iyang himuon gyud unsay angay kay otherwise masawayan ka man pod sa uban nga mga nagtan-aw kay i-publish ra man ni sama ini makakuha man tag kopya mga higala. Manaway man sa nang uban may nganong giunsa mapagdipinsang Porton. Madaot pod ang iyang law office day. Ang iyang law firm. Madaot sa iyang law firm sa pagkadipinsaha wa man at pleading palandaan wa man ayon eh. Pero kining ilang pleading, ung akong gi-evaluate, careful kayo ha. Tanaw gi-question nila dayon ang pagpadismiss kay upat ka buok ang na-file. Nganong na upat man? Kay balikon ako, doon na dito mahigalay mga congressmen, in fairness ato nilang uban, lungot-lungot yun mga higala nga, bisan pagtagaan o way hatag, manaay kwarta day mo file yun may impeachment. Naman dito, ibutanta kito sa si Sindanya, kana sa si Castro day, Brusas, kana mga kwa ba? Tanaw na bahalag na atay kwarta, ato gining file. Ano man tong ila? Bay sa ilang kaugalingong prinsipyo. Ang kaning ubang congressman kay paabot pa man sila nga unya na og naay budget. Mao na ning nakalawgaw. Kay hibaw mo, December 2 makakuha mahigala ma-endorse ngadto sa komitiba, ngadto sa office sa speaker. Ang December 4 ang December 19 murag na mingaw ba? Pag-abot sa February 5 nga pag-ingon doon na may budget o okay na, doon na go signal ni Martin. Kumbate paspas kay nakakuha og 215 votes. 215 signatures per ting paspas. Ano lain-lain man. Mo na nalawgaw na noon, naupat na noon ni kakaso. Unya, kay ang atong konstitusyon nag-ingon man di pwede nang kinanausap na gyud kakaso. Na may limitation gud mga higala. Na may limitation. Tungod kay kining impeachment mga kagalaan, ang imo ba ang subject ini kadto ba mga impeachable officials? Naman po na sa mga importanteng trabaho. Ang spirit of the law diha may higala nga di pwedeng parantan kining Sara ni kadismiss ani di pwedeng ipasakaan na pagbalik. Dili mo papahuwayo ng usa ka impeachable official supak na puno sa balaod. Kay mawa man ang principle mga higala diha nga gipili na sa mga tao para mo serbisyo. Imagine na kag imo sige attack og kaso. Wa na sila yung mahimo pagdipinsa na lang siyang kaso. Di mo na pwede. Mao kana nga dako ganing question no? Ang ila mahigalang kinigong parehagod na mga butante, kining tao ko na laig hunahuna. Lain pug interest. Para na mga butante day ba, kabantay ka day. In election, na uban ana buntag pa sayo, hakuto na sa dito ng uban. Ang uban mo sayog butar. Ang uban mo sayog butar lain-laing rason. Kay kuno init na ana mo sayog butar. Napoy ba ng palangan-langan o butar? Kanang uban minguman nga unsa man kuto bang pwede pa makabutar unya alas 3, alas 5 kuno basta naa pa ka sa kwan within the vicinity pila ka meter radius pwede pa kabutar. Na may uban na day. Unya na kong hapon. Sige unya-unya ba? Ang rason anang uban nga unya-unya kay doon na po'y manyana habit yun nga unya na ko. Napoy uban may unya na ka nang mo landong-landong na. Ang uban sa mingon unya na kay nangita tagi sa mas dako-dako.
Ang uban na nagbiding pa man ang uban, kisa may muhatag dako-dako adto ta. Mao ni nahitabo ining impeachment. Ang December 2 impeachment wa makakuha sa signature nga 1/3. 1/3 signatures sa mga sakop sa House. Ang December 4 pod wa gyapon kakuha. Ang December 19 wa gyapon kakuha. Dito na pag February 5 kay nagpabot-pabot pa man tong ubang congressman. Naniid pa man to kay mga congressman mga Maruko yung sanang uban dili tanan ha pero ay sus. Ingon na nga naanak ko na budget nanay go signal ni Martin. Pila man kada kuan ko no signature 150 million. Sa akong nadunggan na ba? Ha? Nga ang mopirma dito, ug di ka mopirma sad, ma-pressure ka. O mopirma ka doon ay 150 million kada pirma. E magkana ang uban nga mga congressmen suod ni Sara. Adi gud niya suod gyud niya pero nay mga pictures ba nga nag-uban ni Sara, mga kuan pirma pugos ka magpirma gyud. Kay bunahuna ka kini mga congressman gipang pressure sad sila. Number 1, o di ka mo pirma delikado ang imong kahimtang. Kay pressureon ka. Nagmupirma ka, okay imong kahimtang plus doon na pa'y grasya. Ha? Grasya may nga na laki. Kaya katong uban, wa makakuha yun. Pirma na mirma, daghanang na mirma. Paspas nga nakakuha og mga signatures. Mo na yung nahitabo, mga sugintig paminaw. So, ang ikaupat ng impeachment complaint, okay na. Nakaroon na questionable na hinoon. Kaya di aman mga higalay na file na daang tulo. So diha na mo na yun, diha na ang laay. Namo ni karon ang gisulti ni ining ilang mga lawyers. Ang una gyud hanga, number 1 gyud Number 1 mga higala dayon nga kwan, the fourth impeachment complaint must be dismissed because ang ikaapat nga impeachment complaint nga reklamo kinahanglan ibasura tungod kay kini invalido sa pagsugod pa lang. Void ab initio, invalid from the very start. Tungod sa rason nga upat na kini karon ang na-file nga impeachment inay naay bar diha may gala 1-year bar rule. Nga usara gyud ka impeachment complaint ang i-file within a period of 1 year against an impeachable official. Letter B. Ya letter B sa gingon diri. There are no statements of ultimate facts. Ayay. Wa kuno statements of ultimate facts in the fourth impeachment complaint. Stripped of its factual and legal conclusions, it is nothing more than a scrap of paper. Straight to the point. Matod pas mga abogado ni Sara Duterte sa Binasaya pa ini. Why statement of ultimate facts? Ang ikaapat nga impeachment nga reklamo o wala gyud, no? So kini there is nothing more than a scrap of paper. Mura lang kuno ni og scrap of paper. Kana bang usa na scrap paper ay angay basura ra gina. Unsa bay Bisaya og scrap of paper? Igbabasura, iglalabay nga papel. Ikatulo. Being laden with conclusion of facts and law, the fourth impeachment complaint is a clear abuse of the impeachment process. Kini kuno mga higalang ikaapat nga impeachment nga reklamo, klaro nga abuso kini sa proseso sa impeachment. Straight to the point. Ano yang gibutyag? Paragraph 2 giingon diri. Since there are no statements of ultimate facts, there is nothing for the Vice President to answer. Straight to the point. Dabu-dabuhan sila ining ilang answer da mo nang ang prosecutor pagbasan la ani dayo. Wa pa katubag hantud nun. Tanaw na to unsay tubag unsay reply sa House prosecutors niining maong pamahayag. Kay na masamot kalangan dai gi pa sa motubag. Kaya akong paminaw unta to pagdawat nila dayon paktubag dayon para mapaspas. Wa man although naas na 5 days. Na 5 days ya pila naman ron kaadlaw naman. Wa naman kuan naman ta kay 25 na god so 5 days. Wa na June 30 na mahuman na ang kuan. 5 days na lang god mahuman na ang 19 Congress. 5 days na lang sad June 30 na manaog na si Lalay. Dapat lang, ha? So, mo ni ang iyang paragraph 2, ang ikatulo. Accordingly, she only admits paragraph 5 and 6 insofar as they allege her personal circumstances
election, assumption of the office of the Vice President, and her previous offices as Mayor and Vice Mayor of Davao City. Straight to the point. So kining complaint, gidinay kini mahigala sa kuan, kining mga allegations, but ang ilang gi-admit ang paragraph 5 paragraph 6. Unsa man ang paragraph 5 o paragraph 6, kanilang iyang personal circumstances. Admit sila nga kana si Sara Duterte, admit siya nga na-elect na, admit sila nga nag-opisina na isip vice presidente og nahimo ng mayor o vice mayor kaniadto. Kana ra nga facts sa may gi-admit day. Straight to the point. Number 4, paragraph 4, unsa ni gisulti? Paragraph 4, ingon dire. The remainder of the allegations katukunog uban nga mga pasangil, including the annexes and so-called evidence attached to the fourth impeachment complaint are specifically denied for being false, misleading, impertinent, and mere conclusion of fact and law subject to the affirmative allegations and defenses below. Straight to the point. Sa Binisaya pa, ang uban ngadtong mga aligasyon, ang ilara yung giangkon nga si Sara Duterte, Vice Presidente, na-elect na-assume na sa opisina sa Vice Presidente, nahimo ng mayor sa Davao o nahimo ng Vice Mayor sa Davao. Ang uban, wa na ni-admit. Kanang uban, the remainder of the allegations, appeal na katong mga annexes o katong so-called evidence nga gi-attach mahigala sa reklamo are specifically denied for being false. Panghimakak ni tungod kay kini mga higala bakak, misleading, impertinent, and mere conclusions of fact and law subject to affirmative allegations and defenses below. Straight to the point. Unsa man ilang mga affirmative allegations? Diarabe atong basahon ha kay aron atong maanalisar mga suking tigpaminaw kining ilang mga affirmative allegations. So doon na po sila ilang gikuan mga affirmative allegations tagaan tanig pagtagad. Aligre na may higalang affirmative allegations nila nga ato mga higalang hisgutan sad kaya para mapisa-pisa tanig maayo.